And we are live, mga kasibya! Malipayong adlaw ug maayong buntag kanatong tanan. Kumusta man ang inyuhang pagkisaw-kisaw karong mauwanon kaayo nga kabuntago nato. Diri sa Manila, gibanlas pa ang bagyo nga si Ulysses ug kung magtan-aw ko diri sa ako ang bintana mga kasibya ni kusog ang uwan og ni kusog pud ang hangin muraga sa pagbiya ni ini ni Ulysses dili gyud ni siya musugot nga dili ta makabati sa iyahang kakusog gyud apan mas kusog karong buntaga mga kasibya og hinaot unta nga live na ta ako lang mangita lang ko karon og pagmonitor sa ato ang streaming kung anian na bata. Yes, we are live. Og hinaot unta nga klaro kaayo og lanog ang ato ang tingog dinha. Nagpalihi ko mga kasibya kay kusog kaayo ang uwan og hangin diri sa Metro Manila. Mauna nga ang ako ang background. Hayag kaayo, mas hayag pa kaysa uban pa natong mga nakit-an diri nga live nga mga programa. So, hinaot unta nga maayo ang inyuhang mga panglawas. Good morning, Karen Butchoy ko. Herald Diso, listening from Caraga. Good morning, Federico Sawamoto Payot. Mary Grace Chan. Tari Daniel, good morning ninyo dinha. And so, karong buntaga mga kasibya, medyo mo palahita. Klaro ba ang ato ang tingog? Andam ba mo sa inyong kisaw o ana-ana makakita mo sa ato ang bisita karong buntaga kay today, okay? We are live mga kasibya with with Dr. Gorgonia Panilagaw. Doc Goni, maayong buntag. Kumusta ang imuhang kami uwanon mediri? Dr. Goni is with ARC Hospital and she is going to be with us this morning para maghisguta bahin sa diabetes. Maayong buntag, Atty. Aina. Well, salamat. Maayo naman ko. Maayo ra among sitwasyon karon. Uwan-uwan the past day, the past 24 hours. But this morning, the weather is fine. Yes. Mayong sa tanan. Okay. Good morning. So, tamis ang ato ang hisgutan. Para kini tamis sa tabi because when you talk about diabetes, di man gyud malalis nga ang unang musod sa una-una nato is sugar, blood sugar level. We are actually celebrating, Doc, World Diabetes Day on Saturday, no? Sakto ba ko sa Sabado? Sabado. And kining World Diabetes Day, gipasiugdahan ni early in the 90s pa katong nakamatngo na ta sa pagsaka gyud ni ining sakita all over the world. Dili lang kay sa mga industrialized or first world countries but even in third world countries like ours. Wa lang kaayo ma-monitor o wa lang kaayo ni nga kanana ang murag mabantayi at that time. So, in order to escalate awareness no sa ato ang mga kaigsuonan, we have World Diabetes Day. Pero magsugod usa ko doktora, unsa maning diabetes? Well, ang diabetes is a chronic disease, no? So, dili na siya acute disease. It's a chronic disease. Unya, kuana siya kanang depende sa kind of diabetes but overall ma-feel na sa lawas ang kakuwang sa insulin. So, ang kakuwang sa insulin can be ingon ta relative insufficiency. So pero naay resistance ang body, di kaila sa effect sa insulin or di kasabot nga naay insulin, there is resistance sa mga organs like sa atay, sa fat cells, sa muscles ana no. So manay common kaayo mo nay usahay sa kadugay anang insulin resistance moabot sa nang punto nga mohinay na gyud ang production of insulin in the beta cells sa pancreas sa tao. Now, that's the type 2, that's the most common one. Pero kung we talk of the other kind, which is not so common, katong type 1, gitawag nato, kuan gito siya, kanang deficiency of insulin.
the pancreas, the beta cells, wa na maghimo og insulin. For some reason, no, sa agad mga viral infections na may mga ingon trigger events. So di na mohimo, so ang pasyente, ang tao, basta kuha ng insulin, madelikado gud na siya kaayo, it's tantamount to pushing him to coma if we do not diagnose early, kanang mag-acidosis ang lawas niya. So that's not the most common, and the more common one is katong una na akong gisulti. Among adults, 90% of the time we have the type 2, we call it type 2. Type 2. Kauna na akong gi-describe, yeah. Oo. Sa ato pa doktora, kitang tanan do na tay kanana ang natural nato nga kanana ang sa atong sistema nga makakuan ani, makasugakod ni ini, no? We have the natural sa may tawag nato hormone, natay natural hormone, natay natural hormone. Kung mukaunta, musaka ang blood sugar, mo release dayon ang pancreas, ang beta cells og insulin to control the level. So in normal situations naagid ng insulin para paus-uson ang sugar. Paus-uson bisag unsa pa kadaghan ang imuhang nakaon or nainom nga kanana ang tamis na ay natural. Pero duna sa doktora mo na adto ta sa katong mas lisod-lisod type 1. Unsa inborn ni natawo sila nga ingon ana gyud na ay deficiency. Dili sad na siya manifest sa pagkatao Manila mo younger age na kasagaran nga mapiktuhan ani, no? Less than 30 years of age. Daghan nila napoy mga more than 30 but mas common ang mga young gyud. Dili man na gikan sa pagkatao nila, but doon na sila gitawag og trigger event sa environment manggod. Pero after the trigger event mo take nag years, mag-anam-anam, magkaminos ang insulin production hantud mo manifest, manifest niya kana kung mga 80 to 90% na ang naguba or na damage nga beta cells, mo manifest na ang type 1 diabetes, but the manifestation can be dramatic. Sige, kalit-kalit ihi mo daot kalit kanya masud ospital kay gahanga kanang tan-aw na to acidotic man gitawag in medical terms, murag kutas tan-aw sa uban ba niya mo daot ug maayo, grabing magsigpangihi, very dehydrated, ingon ana na ang type 1 kasagaran, medyo drama na ilang presentation. Mao di ni doktora kay ang usa sa mga kanan ang sikat bitaw nga katang atong nailhan nga diabetic is Gary Valenciano. Yeah. Diba? Si Gary Valenciano, kadaghanan na siya nga kanang mag-concert siya, nya kalit lang nga makuyapan, da ito ni us-us nagmaayo. Nag-hypo. Paimnon siya og kanana ang soft drinks or unsa baron para mo saka. Doktora, ang kining type 1 og type 2, nagisgot na nga lain-lain ang ilahang manifestation, no? Pero unsa may early signs of diabetes kay og dili ta magpa-test yun, no? Sa dugo man ni og sa ihi ang testing ani niya. Naabay mga kanana ang mamatikdan ta sa atuang panglawas o sa atuang mga lihok nga makaingon ta nga unsa kani type 1 or type 2. Type 1 na, doktora. Ang sa type 1 mao kadto ang presentation sa agad very a few days, a few weeks lang kana da yung progressive bitaw nga pag weight loss. Grabe gyud, sigig uhaw, sigig ihi. Di gyud na ma-miss out na gyud na niya. Maluya gyud na sila kay di pa man sila may baw-an dayon maluya hangtod nga madag hospital, no? Young age nila mailhani mo kay mga young man na sila. Pero kadtong ang type 2, so at least ang type 1 na gyud na siya mga ipakita ng mga timailhan dayon. Alright, pero ang type 2 usahay early on, walay bation. Wala siya bation antud na dito sa taas na kay iyang sugar. Una pa na mabitan na ang uban, makita nato nga incidentally on executive check-up, diha makaibaw uy taas man day kag sugar. Walay balatian. Pero kung taas na kayong mga sugars mo, mulapas na 200 and above, na sila, sugod na sila masigig uhaw, magsigig ihi, mudaot, depende on sa kataas ang sugar, adto magagad mo weight loss pug tuda nya. Kung taod-taod na gyud nga wa gyud siya pud nagpamati lang gyud siya sa iyang sigig uhaw sig ihi, wa gyud mapakonsulta. Usahay mga how many years na mubati na sa siya atong mga numbness sa iyang tiil, sa iyang bitiis, magtuslok-tuslok nga dagom, ana unya usahay gali vision na pud niya ang naapektuhan kay wa gyud siya nagpatan-aw sa dihang nagsigi tong uhaw sig ihi niya ni daot siya. Usahay infections ang makaingon makita kina urinary tract infection, ingon ana sila. Unsa man di ay doktora ang normal nga blood sugar level? Kung buton naon unsa may normal? Unsa ang man di ay pag-measure ani niya? Alright. Well, easy kaayo man hinuon. Pwede tang, let's say, fasting. Pwedeng makita na to kung ang blood sugar 120 size or more. Inig fasting nga 8 oras nga way kaon.
Pero Mhm. sunod na sa oras pwede ra gud ang tubig ana ha. Overall, usahay mo gud balibaran Puwede sa di ang tubig ana, doktora? oo, basta Ang mag-fasting ka because water has no caloric value. So, okay ra okey. uminom og water actually. Hmm, Now, so 8 hours of fasting, pwede mhm, kang magpa-laboratory, magpakuhag blood sugar, fasting mhm, blood sugar. So, mo hmm. 126 or more. Usahay pod pwede ra tang magpakuha og 2 hours after nga ipainom kag tamis bitaw 75 grams glucose load we call it. Oh, nakasuway ko ana. Oo, sa pregnancy Ah, ipa-challenge gyud ka tagaan kag tamis ana. hmm, Ana niya sa atong nasod usahay pod ko nang naalang kay balatian nga klaro nang sige uhaw sige ihi ni daot kanya kuang kag blood mhm, sugar 200 or more kanang wa gyud duha-duha na diabetic na uh-huh, siya tawhan na. Pero katong duhang una na akong gisulti nga oo, 126 mm, og kadto pong magkuha 75 grams after usay way bation bitaw. So mhm. kaning labi na ng fasting lang nya way gibati we are advised to repeat the test. Kinahanglan ta mag-repeat the Ah, test kay within as early as possible. So the same test pwedeng usbon, pwede siyang lain nga test pero ang usa ka test what I did not mention mhm, sa ato mga sa Philippines sa guidelines sa Unite gitawag Unite no that there's clinical practice guideline wala mag-mention ng HbA1c, glycosylated hemoglobin A1c. Pero outside dugo of that, na 'no, dugo na'y kuhaon ana, yes, doktora. dugo nga. In Hmm, reality, pwede rin by fasting. In hmm, reality, nagkuha ang gutag sige ana dili kaya lang good. Not all hospitals siguro but kung niadid sa major like in the city naagid na glycosylated hemoglobin A1c. Now, kung kana ang kuhaon, mhm, inikuha sa test nga 6.5 or greater, mhm. that's already also suggestive of diabetes. But again, kung way pamati, a second test must be done. Not necessarily HbA1c ra ang second test. Pwedeng ang fasting blood sugar just to be really definite. Di biya lalintaw kung kag diabetes niya napay duha-duha. So that's Mao. our advice. Pero katong usag, klaro lang kaayo gyud. Diretso na So, to dayon. mura sa diay ni COVID, doktora, puwede ka nga asymptomatic, Correct. kanang Correct. Correct. wa Kaya nga kay gibati. symptomatic, watay dag-anan o watay kana lang na ay background in the family, strong ang history. So, Kita usbon na usbon heightened na ta. so usbon nako, doktora, ha, kung ang blood sugar level nimo sa pagkuha sa test is about 126 or higher, Mm. unya why manifestation, wa kay mga symptoms 'no, Mm. kinahanglan i-repeat para Yes. makapaniguro og unsa gyud ang iyahang kananaang, Right. Not kuan. necessarily FBS. It may be another test like HbA1c. Ang katong Yeah. By HbA1c, the way, it is a test, an uh integrated, it's an average blood sugar for the past 2 to 3 months. Ang yes. HbA1c. So, nindot siya kay taas siya gitanaw for the past 2 to 3 months niya. Mhm, It is sa to pa long-term control of sugar, iyang mhm, gi-average mo ng glycosylated hemoglobin A1c. mm. Unya kung inigkuha is more than 200 na kana medyo kuan na ta na, apiki na ta na. Correct, correct. Kana kulabaw naay mga simptoma gyud sig uhaw, Yes. sig ihi, ni daot gyud Mhm, siya. mhm. Kana di na nausbon, klaro na gyud na tambala na siya as one with Doktora, diabetes. diri sa mga symptoms naa lang ko'y mga pangutana kay ang akong pamilya murag naa gyud kaliwat gyud ninamo ba nga kana na ang diabetes. Sometimes it's hereditary, right? Correct. Of Yes course, it ba. is hereditary. Yes. Oh. So, kinahanglan nga og duna na mo'y mga kaliwat unya nahibaw-an ninyo nga kana na ang mao na ilahang sakit, magbantay-bantay na ta nya magpa-test na ta. Karon Correct. doktora, ang ako ang amahan mao gini murag ka tanang mga subject matter sa ARC Hospital og diri sa Kisaw 'no. Ako gyud igo pirmi. Ah, ang akong father, my father was actually diabetic. Oo. Kadto siya doktora, kuan dali ra kay siya mosuko. Tinuod Aha. ba na kananaang namo ko sila ingon nga kananaang dali ra masuko, very short-tempered to siya. Naabay ka na ng ingon ana. Nila ka mga tag-as kay sugar siguro na sila manggod man nang they do Oo, not feel good ba, no? Lain gyud ang hmm, lawas anay mga tag-as kay sugar, especially kung nanay mga neuropathies kanang mga yes. pamanhod and pain, magsipok gyud siguro na ilang upod oy. So, mao Unya na ang usa pa ana oo, doktora 'no, makamatngon mi nga hulmigason ang kana toilet bowl, ang o banyo. na ants in the urine. O mabuti usa ka mensahe sa Diabetes Philippines sa Mhm, makita nimo sa ningagi nga mga tema ba inig hmm, selebrar ng Diabetes Awareness Week na manay July Diabetes Awareness Week. yes. Mabuti pa ang langgam, alam. Unya itom ra ba doktora 'no, dili man ang kanang red nga Mas ants, it's a assume kay baw. sum. Mm, Oh, nya ang akong amahan moingon man lang to siya kay magsige na to yung mami nga, "Dad, kanang kuan na lagi na ni taas na pud imong blood sugar, okay ka na ang gihulmigas na pud ta diri." Moingon man lang hinuon ang akong amahan nga, "Dili oy swerte na, maayo nang naisum."
Swerte na. Fun. Kasagaran ko doktora, in denial kaming Correct. mga Correct. Dili naay gyud taas nga blood sugar kay daghan naman nga idili, mao 'di ba? gyud. Daghan mang idili. Gyud ay Pero sana una ta nga mo, basa-basa gyud kayo. una Basa-basa ta nga mo adto ngadto sa gidili. maayo lang untag dili taas kayong denial period na na to iampo. Pero murag taas-taas gyud. Una ta mo adto sa mga gidili doktora. Duna ba'y mga kananaang identified causes or mas makapa grabe or og sa diabetes? Mm. Kanang type 1, doon na siya yung genetic predisposition pod. Mhm. Anay environmental trigger event niya. Mao to ingon na kung mahitabo kato mga na siya stages no niya. Kanang type 2, nasa na siya kaliwatan yun. Oy, strong kayo ng genetic part no. So na kay kaliwat plus lifestyle. So kung ang imong timbang wa kay mo bantayi, you've grown really obese and overweight and obesity is Mhm. one more risk factor ba nga mo manifest gud ang diabetes nimo. Nya Mhm. inactivity, wa kayo kay magtagad. Okay lang labi na ning quarantine may rason ta wa kay Oh. maka-exercise kana unya. Well, kuan pod kung nanay history bitaw of having had a pregnancy before nga nag-diabetes, it's already a Mhm. risk factor nga mag-diabetes in the future life nga wala dili baskig dili buntis. Mao na mga large babies. You have a baby nga na tao 8 pounds sa Pilipino man good 8 pounds or more More. macroscomic baby ba risk factor na sa nimo mag-diabetes. So Mhm. kanang mga naay mga risk factors gyud early gyud nang mo test sa atong Unite or the clinical practice guidelines sa Pilipinas. Mag-edad og 40 anyos masking way balatian mo test na dapat mo screen na siya kung diabetic or not, but kanang naay mga risk factors like high blood pressure pod, ang cholesterol niya nga good cholesterol maba kaayo less than Mhm. 35, unya taas kaayong triglycerides, mo na mga risk factors ug katong uban akong gi-mention no. Ang timbang nato is one like measure lang ta sa waist circumference sa mga babae Mhm. 80 centimeters or more, mao na siya, that's already overweight no. Nya Mao 90. ba doktora? Yeah, Naa diay circumference? yes, 80. 80 or greater is the magic number there. So So you are at least pila there. man ang 80? I'm sa 80 guilty sa divided by kana 2. o 90 and greater for Oh. males. Mhm. Waist circumference, that means nana na siya metabolic risk ang tao. Basta ingon ana ang sukod sa iyang waist. Aha. So among Asians, oo. So bantay-bantay ni ninyo inyong mga hawak mga kasibya ha kay ug mulapas na mo sa maayong pamatasan sa kuan sa inyong mga hawak sa measurement sa inyong hawak. Yes, yes. Mo na talimad-an na nga basin na amoy diabetes. Doktora, ang kining mga causes ato ba ning malikayan? Oh yes, kanang environment, like genetics di naman tan ito ka makapamili sa Oh, ato genetic oh, makeup. kadugo man gyud na nato. Yes, what is in the environment we can modify. Mo nang modifiable factors, makamatngon ta sa timbang, maka-increase our activity, ang sakaon nato will be extra careful. Yes, naagid akong impact. Proven man na sa studies, dili naman na anecdotal lang. Naman tay at least 3 ma-mention na akong big studies nga looking at kanang prevention of progression to type 2 diabetes in those with hilaw nga diabetes. We call it hilaw diabetes katong pre-diabetes bitaw. So pwede na sila like one diabetes prevention study sa Amerika, 58% reduction within 3 years kung Wow. intensive lifestyle modification. Karabang reduction in the progression to type 2. It's really very yeah. Pero kung nasa ka ng stage sa diabetes magod is really something that will stay forever, but we can control nga mura kag di diabetic in your levels of sugars. Yes. You still will be called diabetic but with good control. So naaman sa naingon ana, but certainly dako kayong lifestyle modification og impact. Sa Sa ato pa, oo, sa ato pa doktora, it is reversible. Kanana ang aron ba tagaan na tong paglaom ang mga tao. Okay. Reversible is reversible the correct term or Maybe not for GDM, for diabetes during pregnancy, there is reversibility. It is reversible. Okay, but the type 2, maybe not completely the right word, but pwede ka siyang mubalik to the normoglycemia with intensive lifestyle. Kailangan we have to be extra cautious there kay basig makalimutan siya kay pwede pa man gyud gihapon mo balik na pud siya to really the high levels of sugars
kay kana lagi kung once you are diagnosed, naa man gyud ka diha nga na but Yes. you can be in good control. We just call them in good control. So when we say lifestyle, doktora, it's not just your physical, no? Nga kanana ang lifestyle nimo that will lead to your kanana ang weight gain or kanana ang gitawag nato nga medyo kuan ka tuwa ka sa beyond 80 centimeters. When we say lifestyle, ang imuhang kaon, okay? Kaon. Ang imuhang lihok, meaning the exercise that you Yeah, get, activity. Yeah. and also the kind of stress levels Oh, that yes, yes. you kuan. Correct. Correct. Oo. Um, Tama na kay siya. kanana ang transparent man gyud ta diri, ako Oo. angko na lang gyud ko nga akong blood sugar medyo taas. Anya Yeah. So, yeah, lifestyle na. And oh, stressful nga, life. I mean, work demands, no? yes. Akan man tang pressure. So, Unsa man na doktora because it's hormones? So ang ato ang hormones at work will wreak yes, havoc yes. When on you your are in a blood stress sugar. situation, Mhm. you have stress hormones there. So you have surge of adrenalines, of your cortisol, of your growth hormone, stress hormones na sila. So they will make your body produce more sugars. Ana na sila. So mao ka nang kung mahimo dili kita maghunahuna o di kita magpada sa stress because these hormones are always there. Kaaway na to na maldito kay na sila. They will push your sugars up. Yes, you're Mao right. na. It's like being in the hospital, no? The Mm. thought of going to the hospital or staying in the hospital, all the more stress situation man na. So mo ka nang usahay, di ba ang tanan, but ang uban makita nimo mo out balance, good out of control, good ilang levels. Stress situation man na. Oh. Sa ato pa doktora, ako ang una na kong sugyot no nga kanang mo exercise gyud ta, mulihok gyud ta. Yes, number What one. is a regular exercise regimen nga maayo para sa mga borderline diabetic ug sa mga diabetic gyud? All right. So you are correct there. Lifestyle modification part ng exercise. In fact, when we look at recommendations, kanang outline na mo, kanang guide, maski Mhm. asa kang guideline na gud ang metformin on na lifestyle modification before any drug. So ang Ah, lifestyle kung exercise man gani minimum of 150 minutes per week. Minimum. 150 minutes per week. Minimum na, oo. Within 3 days during the weekdays and once in Oo. the weekend. So sa ato pa pwede ra 4 times in a week, that's you are already reaching what is recommended. na ay minimum ana doktora or base Mao pwede ra nga na ng minimum. Pero 150 minutes is divided na siya into the 3 times during the weekdays and once in the weekend. 3 So kung during times the weekdays, so Mondays to Fridays, mura kag nag-MWF for example, mga 45 minutes, mga 40 minutes inana. yeah, right. So Ah, minimum kung 4 days ka, so kung 5 days mo is 30 times 5. 30. Ah. So a little over 30 minutes, 4 times in a week, you are reaching the recommended minimum 150. So at least doktora makaabot jud kag 30 minutes sa imong pagsugod. Dili mahimo nga karong adlaw 10 minutes kung pasingot unya ugma bawion nako og usa Oo, ka oras, dili. pero yeah, generally it should be like that. Pero kana bitong mga bag-o pasad mo venture, Mhm. be extra cautious nila binang mga dugay na nga may diabetes kay we have to look at the heart first, clearance ba? Klaro Ah, ka na okay kag kasing-kasing kay basig yes. nag-improve sa heart anang ibang exercise, mag-workload sa heart, makuyawan sa to mag-acute event unya na siya ba? Mm. So ang mata niya okay baka na wa baka na yung simba ko lang mag-bleeding unya siya so we have to have a clearance before also mo indulge except the young people but kanang mga dugay nang na diabetes kinahanglan sa na sila clearance but So yes exercise good above all so for exercise 150 minutes a week at least minimum, moabot ka og 30 minutes sa usa ka adlaw o sa usa ka nimo ka session, but you can go higher pero hinumduman nato nga kinahanglan naatay ka nang gitawag nga cardiopulmonary clearance pod para Oo, maka-engage ta in those oo, activities no oo. nga kanang Especially long-standing diabetes no yes. long-standing diabetes. Nga naman doktora, is diabetes also a precursor to other ailments or diseases? Mas sayon ba ta nga kanana ang sa heart attack, ma stroke, Right, simbako, yeah o are kadalis exactly kahoy? you are exactly correct diabetes is like it's like itandi nimo ang risgo sa heart attack sa I mean sa tao sa coronary or cardiovascular event in general. Mhm. A diabetic person og ikumparar nimo sa dili diabetic nga nag-MI, ang Mhm. risgo niya sa tao nga may diabetes susama sa tao nga may diabetes nga nag-heart attack og kausa. Oh, So wow. nakadelikado. Yep, it is a risk equivalent na ng being diabetic nimo. So
pareho ra ka nga naa na Which history. comes first, doktora? Ang blood sugar level nimo nga taas o ang imuhang hypertension? Ah, Unsa may kuan pwede na? man silang magdungan kay pwede Okay. man sad nga lain na nasa siya dai kaliwatan, mao sad na siya nag high blood food. Labaw magkuyog ng duha, mas dako gyud problema, mas dakog workload ang kasing-kasing kani man kung diabetes kung di gyud ato i-control, manghilabot mi siya sa ilawom nga mga ugat. So dito sa ilawom dysfunction of the endothelium we call it no niya Mm. mo mas mahasten ang hardening of the arteries, so atherosclerosis, that is mapaspas na siya. Mo ka nang masigyang pa kung tag-aso kay sugar sa Mhm. katuigan, paspas kayo man na makita ta sayo kayo na na heart attack or layo lang ng mga stroke nila ingon na. Or in the lower extremities, manggahi sad to sayo pud mo clog up og mga Mhm. ugat dito, the poorly healing wounds in the lower extremities. Yes. Mm. Peripheral arterial occlusive disease. So you see, our blood vessels are interconnected. So Mhm. especially when you already have a peripheral na na history of poorly healing wound, yan nakit-an dito nga barado iyang ugat sa BTS, be extra careful kay posible kayo ka nang appeal ang heart na ay bara og ang arteries paingon sa brain because wa man na magkauban naman gina sila. One naman na gina silang whole vasculature na to sa lawas. Ngano man na doktora nga kada na ang tiil man mo'y unang nga tan-aon or unang maigo sa mga diabetic kay mo man ay akong mga makit-an naa gani it can sometimes lead to amputation. And I remember ang ako ang amahan adtong una do na to siya ingrown nga toenail ba. Di Ay, gyud to niya ipahikap og kana na ang bisag kinsa kay makuyawan siya kana laging mga makit-an niya nga og diabetic unya halawa na giputol na ang mao man gyud makita sa gyud nato kay sa tinuod lang that as I was saying earlier, it does not mean nga ang iyarang tiil ang naay bara kanang posible sad na nga sa time nga naanay bara yang tiil apil bay ang kasing-kasing kanimo kung diabetes usahay dili maghatag og simptoma nga chest pain kanya di ay naa na di ay bara no chest pain silent ischemia man sila walay okay. bation usahay ka nang kung ang heart attack nila wala sila mag chest pain mukalit lang gikutasan og maayo kay nag heart attack di ay nagtubig ang lungs kutas na lang ilang gipamati Mhm. so even if kadto lang ang makita nato nga mura siya ato ang window ba makita na to diha kay maura man visible na to but we cannot see the arteries in the heart gawas og mag-angiography and even the arteries ito pero konektado rin na sila mo nang siyang maunang makit-an gayud man so maunang but sometimes ang uban na heart attack naman sila ahead of the others before they had peripheral arterial occlusive disease Mhm. so one and the same ra gyud na sila na connected ra gyud na sila. Age-related ba ni, doktora? Does Yep. diabetes hit you what in Yeah, your mid-30s, also when you 40s? are aging also magkaedad ta naa say can you see the aging process magud siyempre Mhm. mausab naman no so naana magkaedad ta mas may risk pud tang mag-diabetes yes. Hmm. Mm. So, naabay ka na ang specific age range nga mas vulnerable to diabetes? Or, as you grow older lang gyud kinahanglan ka nga manganda? Oo, as you grow older you just be careful not necessarily nga age related but yes we see increasing labi na karon mas longer bitaw ang lifespan sa atong mga Yes. elderlies no with science and all discoveries no so Mhm. we are seeing older population now so as we grow older but wala may specific yun kadto ra mga risk factors kung na ato mga risk factors they can come with diabetes early. Mhm. Ako doktora, ako lang i-share nga kaning ako ang diabetes una ni nga nakit-an pag mabdos nako. So ako sud sad ko adto gestational diabetes. Ay Ginoo Mm-mm. ko. So I was very Adlaw big. di kag unsa ka tamis ang sus Ay, Ginoo ko paimnon jud kag gramos of sugar or yes, mo na nga every 30 minutes ba to or every kuan ah nga ang ano siya 1 hour after depende man gud day usahay naa pa kay fasting level pa yes, painuhon ka unya 1 hour and 2 hours after mo na ang kana. pagkuan o 3 times lang but Mm. una doon na sa time abot og 3 hours pa pero karon 75 grams kuan og fasting after drinking to 75 grams ayaw paglakaw-lakaw stay in the lab aron di ka mas Yes. magdagan 1 hour Oh. 2 hours after drinking the sweet solution. Yes, Yeah. mo to'y ako unya lisod kaayo kay kinahanglan man ka nga kana ang mo inom gyud ato tamisa adto oy ingko nga kaysa may dili diabeticon ani og kanang painom taning asukal. Pero doktora, ang Challenge, akong challenge test. ang ako adto pag panganak nako nawa sad. Correct. Mao na Nawa. akong ingon, diha ka Mm. mo gamit sa word reversible. Mm. Once you deliver the baby, it brings you back to dili na kanimong pregnancy is a diabetogenic state.
Oh, So there unsa are man na doktor? hormones. It's a state where you become a high risk. You are, kung daan na kay risk daan in the family, Mhm. na ay kaliwat, your papa was diabetic niya, Yes. nabuntis ka, you have hormones from the placenta that Mhm. can cause your sugars to go up. So diabetogenic state ang pregnancy. No? So once you deliver the baby, Mhm. akala pod maulian sad ka. Nya, but be careful there kay that gives you a higher risk of becoming diabetic in the future nga maskin dili ka pregnant in your later adulthood ba. But kana kung Yes. extra careful with lifestyle, pwede sad nang di mo abot ug moabot magali dugay pa kaayo mga ingon ana ba. Sa ako doktora, niabot gyud. Ano abot gyud? Isunod gyud libro ha. Sunod gyud kas libro. Pero ang pinakalisod nako at that time, doktora, was how to address it. Kay I had to be on insulin and I had to inject myself. Atong una ra ba, and this was like 21 years ago, dili pa kanana ang mga sayon bitaw nga kanana ang mga injection karon nga mura na Upat gyud bulpen. ko ako GTT ato kay nagit 3 hours atong panahon na. Yes. Unya, ang ako ang kanana ang insulin was one in the morning and one in the evening. In the evening. So, ang injection adto, Mm-mm. injection pagid bitaw nga kanang sa tawag kanang needle. Katunda ko nga needle sa una. Unsa man to, tuberculin syringe? Mura Kanang tuberculin nana pa sus Ginoo ko. Unya, in between, I needed to get my blood sugar level using the kanana ang test strip bitaw. Yes, monitoring device. The glucose Monitoring device. So, which brings me to the point na og naanak og diabetic na ka, change lifestyle gyud, but you also have to be monitoring. Kay like ako, nawa siya after giving birth, Oo. zero gyud. O kanang kalit-kalit ra gyud within a month murag na-normalize nga ako ang blood sugar. Oo, good. But 15 years later, more or less, Okay. na. And then ari nako sa unsa may tambal ani doktora kay adtong pagpanganak nako okay ra. Insulin ko because I could not take the oral medication, di ba kung mabdos ka. Ngano man nga ang uban nga mga diabetic naa may mag-insulin jud kana bitaw ang ilahang murag mga ballpen bitaw ang ilahang pen type naman karon. Correct. Unya ang uban nganong oral medication raman unsa may kalahian ani doktora? Adto na ta sa unsa ang pagtambal? Lain-lain man good ang needs sa diabetes sa patient with diabetes. So kasagaran early on tan-awon sad na nato kung unsa bagyud kataas ang iyang sugar. Let's say at presentation now. Tan-aw na to wa ba moabot og tag 300 kapin ang iyang blood sugar. Pwede ka ng tabletas lang usa siya. So kung na HbA1c, kung wa gyud kalapas sa 9 or 10 ang HbA1c, pwede sad nga di sad ta maghuna-huna og insulin, maghuna-huna sad tag tabletas. However, kung maskin pag 9 lang ang HbA1c, labaw na kung 9 unya, ubanan pa sa mga simptoma nga wasting gud guys siya kana bitong ning daot gud siyang maayo niya sige gud siyang uhaw kaayo kana indicator sad na nga kinahanglan gid siyang insulin therapy. Pero kung those with sugars nga less than 300s, wala kayo gipamati, nakit-an lang na or hinuon na naman ibatiwan ng mga 200 kapin sad good. So basta dili ka lapas anang 300 or wakabot og 10 or more than 9 nga HbA1c, pwede pa ta sa tabletas lang. So katong tabletas, lifestyle modification man to atong yun na ang tabletas nga uban, mahimong iuban, mahimong after na lang a few weeks or months usually, pwede sang diha sugdan metformin gyud ang base. So lifestyle with or without metformin. So metformin has been there for so many years. It's been proven and it is very good. If you remember, I said ang type 2 na insulin resistant. So metformin is one that makes you become sensitive to your own insulin. Di siya mo pa increase of insulin but it makes you mura kind of making you sensitive to your own insulin. And then pag human sa metformin, diha na punta mo pili depende sa unsa nga features, unsa ang diseases, unsa ang condition sa kasing-kasing sa tao. We will have to choose the other medications na i-combine ta kay pwede man siyang i-combine with metformin na ang uban. So sa ato pa doktora, kung insulin dependent ka adtong una, it's highly possible nga even at a later stage no nga imuha nang mapaus-usan and then you revert to oral medication? Okay, yeah. The term is not probably dependence. For patients with type 2,
Insulin requiring lang kini Ah, sila. okay. Insulin requiring. Now, Mhm. yes, kung nagmatngon jud maayo, Mhm. kanilang hinuon sila sagad, dili nilang long-standing ilang diabetes. So, maybe less than around 5 years or less than 10 years, pwede pa kain na sila nga mo tuuro na siguro combination, but kanang mga long-standing mga 10, 20 years na diabetes, once gikan sila ga tablet siya ga insulin na sila. Oo. Lain ang story ha. Nag-tablet na sa insulin. Dugay Ah, na ang diabetes 20 years na lisod na silang tangtangan og insulin. Alright, looking at that scenario. But in oo. general, yes, kung bago-bago pag yun ang na-diagnose young and nag-intensive lifestyle, yan naka-insulin, yes, pwede ka ay siyang mabalhin og tablets. Kung gamay na kaipod ang insulin requirement niya anang panahon na. Nya And one more thing, ang type 1 diabetes, because the lack of insulin, to mhm. make them live, kinahanglan di sila insulin every day of their lives. Type 1. The type 2, they Okay. survive without insulin. Like for example, maski taas kay sugar, pwede kang ma-survive for quite some time. Kaya lang, you will suffer from the complications kung di good ma-control. Ang type 1, di magyud. Ma-admit mo na sa hospital basta di mag-insulin. So mo ni sila no kaning mga the Gary Valenciano type no nga Right, magkakaroon right. nga kuan. Ang tanan na ang og type 2 doktora, how often do I need to get a murag an assessment on the kind of medication ako? Like ako karon every day ko more dili sa every day na. Monitoring every day, sugar. Yes, oo. Na usahay akong buhaton kay giinaman ko nga naay before breakfast unya at Night, another 2 hours time. after eating. Yes, naa sa koy 2 hours after eating Right. inana. Um Karon akong nakita kana na ang kuan gyud doktora, below 100 ang ako but I am on medication Oh, good. So kanang below 100 in the morning na or in the apil lang morning. In the after? morning. Okay, Ang sige, in the morning ang good is oh, around between 80 to 130. That's the recommendation. If yes. your fasting blood sugar range is between 80 to 130, you're in good control. Mhm. If you're of course if you want to be just around 100 or less, okay na sad basta wa lang ka nag-hypoglycemia. That's our goal. We give you medications provided we don't push you to hypoglycemia. Kanang It's good for muus-us. the brain. Yes, too low. Not good for the brain, not good for the heart. Mhm. Oh, na. So you were saying, yeah, you have good fasting blood sugar. 2 hours, nindot sad. Oh. Kuan ko doktora, mga naa sa mga 115, Expected na siya. Masaka ka 120. na after eating. Oh. Again, ang recommendation sa, let's talk about American diabetes, even our own recommendation, less than 180, you're at good level also. Okay. Pero You bantay sad ko sa ako ang kinaon ana doktora. wow, Grabe gyud kasad ko nga mo bantay sa akong kinaon. As a matter of fact, ako ganin gi-post sa ako ang Facebook kana na ang nilikay na gyud ko og kana na ang pork, kanang mga meat ba. So that's di ana ko good. chicken unya. Ay kini lagi maidaran ta murag lami naman kayong okra oy, okra, utan. Lagi tinuod ba? And then I have shifted to red rice. Oh, Kana yes. karong Yung mga mga fibrous nga mga pagkaon, maayo yes. makatabang gyud ang daghang fiber. Pero lami gyud lisod man gyud doktor. Oy paulit ta din na Cebu. Unsa man na to kaog litson og dita mo kaon og kanon. Sus na tuslog ng Ingon suka. ani ni na may treat Mm. ang diabetes. Good. Ang mga patients with diabetes na apoy treats. Mm. So for a job well done, you can have a treat. Don't do it so often. Depende na nimo how often is often to you or less Na ay often. cheat day. Na Yeah, ay cheat I day. really that, no? So as I just once in a while. So sa ato pa doktora, kung taas imong blood sugar, like for example, ako, okay ra kung makakaon og chocolate cake. Kay ni kaon na ba jud kong chocolate That's what cake? you call treat. You can give yourself a treat, but don't do it too often. Biya na ba gyud ko? Biya na It's kog really ice good if cream. you have completely done that, you have accomplished that. Mhm. Ayun na lang. But if you want to taste again, sige. But you experiment. Tanawa ko no 2 hours after, di ba mutubo to above 180 ko ni sakalag 150, 160, you're still good. Ari ko magkuha sa 2 hours after. After that Sige, food, yeah. di pa man ko usa ka slice nga chocolate cake ang kining kanon karon o nawang Ma-misinterpret that. We're not encouraging it, but just for a treat. for monitoring. Oo, Treat, and yeah. for sa Yeah. And then you learn from an experience of a food intake. Uy, nitubo magmayo aning kauna, I will not anymore. Inana ba? So, yes. Ang ako sang namatgon ng doktora, diba, mangutana sa ko, og kanang mag-fasting blood sugar ko nga test, ang last na ko nga kaon ana ini kagabi, usahay mga alas 9 sa gabi. Pero ang pag-test na ko sa buntag, usahay mo abot na kog mga alas 6, sobra na sa 8 hours, okay ra. pwede ra. Pwede ra. Pwede Okay. ra. Pwede ra alas 12 oras ka. Ay lang ilapas siguro ng mga 14 hours or 16 hours ka ng dapat lang siguro Mga 12 hours. Lapas o gamay is okay. Yeah. Mm-mm. Pwede ra, not strictly 8 hours.
kay ngano doktora kinahanglan naman pud kumukaon kay makamatngon man ko nya kani ako i-share sa ato ang mga Aka, pamilya, ha? inanin sad ni kadang kung sobra na kataas ang time nga wa kay kaon, Yes. inikuha ni mo blood sugar gigutom na kakaayo. Yes. Na to mga na nag-insulin ha. Mm. Nagkuha ka blood sugar, nag-agi ka gutom kaayo. During the hours of sleep kanang dawn, naa na Oo. gitawag nga phenomenon nga gitawag na mag-sombo-G phenomenon. Muus-us sa imong kadlawon kay tungod Oo. sa imong tambal or labi na insulin, mo Yes. rebound sa na siya. Be careful ana ma-misinterpret nga uy kataas ba sa Ang kong sugar kay taas. gigutom na day kay katong mo rebound hyperglycemia. There is that phenomenon. So be extra careful nga. Di kay taas ang period kay maglibog na kay tanan ni meter ganun sobra naman ni kataas niya. Di ay ito Mm. nag-rebound hyperglycemia di ay. Yeah, you O share mo na that bad experience, yeah. yes, mo na ako doktora nga kana na ang mura ko magkurog. Oo, Naka-notice ko ana nga kanang usahay kanang ang akong confirm anak na nimo attorney og pila ang level. kay like kana na ang makuyawan naman ko. Oo. Mukaon na yun ko. Yeah, Pero I because should, no? I should. yes, I it is should. best to document if you can. But kung siyempre kung lisod sad kayo, kung perti na yun mong shake, lisod siguro, others, there's another one beside you, pwede mo prick. But we tell our patients mga ganito. Pangitaon pa man ako, kuhaon pa na ko, kaya naman ako ang kit, kay na naman na, nahipos man, o ganun na ang Well, gamit. oo, kanang kurug ka mo, singot kag maayo, Mamugnaw. Pud ang dughan ha, naanay Yes. hypoglycemic na ang simptomas. Kana doktora ko ana kanang mamugnaw ko, mura ko mamugnaw bitaw unya if I kana na ang raise my hands nga inani ang akong fingers Wiki. manginana. Wiki na, oo. Ang akong pangutana ani doktora, how do I distinguish between menopause and a diabetic situation? Well, ang menopause manggod, at any time of the day, pwede manggod kang mo feel like hot flash manggod siya, init man ka ana. Hot flash ka, tapos pwede sa kamasingtanon, irritable ta, inana ka ng... Kanang kulba doktora, kanang mura ko Ang kanang hypoglycemia is really distinctive kay shaky man kanya, mura kag kulbaan unya. Gutom sad, inasay hunger sensation. Amausad. Oo, nya musingot man gyud ka nagtindud nga shaky ka nya kuba-kuba pag yung dughan. Maula siya. Lahi sa gyud ang hapon niya. You really want to eat good. Oh, anak niya. Sometimes ang uban nga severe ka ayo, pwede biyang mo seizure. It's not good kay mo seizure. Nya uban diabetic coma. Correct. Mura kag maluya. Just ask kay sugar na sila mga kung 600 or more, pwede kang ma-diabetic coma or katong type 1 nag-DKA, pwede silang mag-coma. Katong coma from hypoglycemia naasad na very very low. Let's say common sa mga elderly bitaw nga hinay na bitaw kay kanang activities of daily living nila di na kaayo niya. Takuha lang ni hinay ang kaon, yung gipainom gihapos tambal. Ikasunod buntag nakita nilang wa mo mata. O kana pwede kay na niya di matagad pag yun makakauma gid sad na ang low very very low sugar. Very low. So kada bantayan sa gyud na nato mga kasibya. Kay kining amo atanan nga istorya ni doktora kini ako kuan gyud ni personal gyud ni nga kanana ang information. Very Ang good. akong i-share no, doktora, I lost weight on the medication nako. It's a combination of metformin and Januvia. Unsa man ning Januvia? Oh yes. Januvia is we call it in the family of incretins. Well, the incretin pathway kana kuha na siya kana bitang ma-stimulate na siya sa oral nga kaon ha. So para oral nga intake mo kaon ta. Normal situations. Ikaon na to mo signal mohatag naman ng insulin sa iyang release sa insulin ang beta cell sa insulin. Ang incretin pathway napagid siya amplification of insulin release. So iya pa nang i-augment ang insulin production. So mao na ang imong Januvia. It is trying to dili siya like the old it's not old but we still have good sulfonylureas but it has its ability to stimulate beta cells. That's a good effect of that drug. But when the sugar drops down, grabe sad. Dili kamao siya mo shut off. Dili na siya mo pa-release of insulin. Na siya mechanism nga ingon ana. So it's good kay it's in a glucose dependent manner ipa-release niya ang imong beta cells of insulin. Pero imong Januvia niya, doon pa siya usa ka effect. Na siya effect on your glucagon. Kasi glucagon is an antagonist. Iyang ipasaka imong sugar. So iyang ipaminos ang glucagon production nimo. So while iyang ipa-stimulate ang insulin, ipaubos niya ang glucagon. But again, in a glucose-dependent manner. So nagyubalance mo nang good siya. Ang kini ako doktora God muna nga nabutang ko ana because Januvia one that is associated with some weight loss in some people. Maka-weight loss sad si metformin. Some people normal weight no change but there are some weight loss with metformin.
Oh, kani ako a doktora mo nang nabutang ko before I was just on metformin but last February daghan kay kong mga medical condition oy gitangtangan ko gallbladder. And it was Oo, I see. an open cholecystectomy, open siya dili dili Oh, laparoscopic because of hala. previous kananaang mga abdominal surgeries kay Ah, anak ko na hysterectomy na ko, na cesarean section ko daghan na tang giagian. libre the operating room, attorney. Suki daghan ng ospital nga nadato nako. Sa kapustit o na dito. Oo, sa kaposte mga may na lang gani kita ng doktor libre, mga paryente. Praise God. Oh. Pero doktora ang ako ani nga kanana ang namatngunan, yes, I lost weight. Unya kanana ang murag mas ni lagsik ang ako ang lawas, but I also exercise. Kanang I think ang lihok impact pa. sa imong yung exercise, attorney, is really, really great. Yes. Kung Lihok gyud. honest gid na kayong ingon ta diligent yung ka nag-exercise, dako kay na siya exercise and your diet. Yes. Dako yung kay nagtabang sa imong, because you cannot let the tablets work alone sila. Yes. Sagdana na tuwa gid na kayo. But Mhm. you always have it with lifestyle good. Dako yun na siyang benefits. Yes. I Unya think, kanana ang akong exercise doktora is not kanana ang regular nga kanang di gyud ingon nga kanang mag-yoga ko or mag-zumba ko. uh-huh. Lihok gyud kanana ang kay I do gardening in the Oo, house. Unya I bilang don't na have kayo on a regular oh, basis. Oh. Unya wa man ko'y katabang doktora, I have no house help. It's been Di what, ba? 7 See? years Mao ni already. giingon nga dili ka sedentary og lifestyle kay molihok man gyud ka. Kaya Manlimpyo sedentary map halala gyud. galingkod na lang gyud nagsigi diha na Hmm, wa na. hasta Mm. ang kanana ang paglaba, hasta maglaba kay I mean, you have a washing machine but you still have to put it Right, in, right. take Oo. it out, Kal magtulog pa gihapon na. ka, inana. So, ako, ang ako ika-share sa atong mga kasibya, when we say exercise and physical movement, it doesn't necessarily mean nga kanang mag-gym gyud. Oh Kay yes. some of us baya walay oras, 'di ba doktor? So, it just means na moving, no? Nga kanang Yes. Dako na lang makapasingot gyud. gyud, Oo. makapasingot gyud nato. So, Regular walking lang good pwede na, although walking in the house lang pwede na. Doing the well, of course, in theory gyud di man gyud siya exactly what we describe as some aerobic form of exercise man good yes. ang recommend nila, but Mhm. kung regular lang daghan jud kang gipangbuhat-buhat sa balay, amo kwenta na sad no, ay nag-burn na sad ka nag-calories. Mukwenta, mukwenta na gyud. Nya, kuan man sa doktora, even karon nga kanana ang di pa kaayo ta komportable nga moadto og mga gym, no? Naa may daghan online nga mga free Yes, dance exercises. Mm. exactly. So, kuan ra gyud na kanana ang makasugakod ra gyud ta. Mokugi ra gyud bitaw na attorney, mokugi ang Mm. tawag ana no. Kag di Mao gyud gyud. mokugi lisod gyud tinuod. Oo. Unya Mm. kani padung naman gyud ta sa edad ang hisgutan. Doktora. Kanana ang ug moingon ta nga kanana ang when you have diabetes ngano moingon man sila nga ang atuang mga organs are older than us. I seem to recall na my father was told na undang nalagian na kay ang kanang imuhang kidney, ang imuhang lungs, ang imuhang liver, that's I think there was a time range nga murag giingnan nga it's 10 years older or 15 years older than you actually are because it's Yeah, more overworked. that's really true. Pero true for those who really are poorly controlled. Mm. With really poor sugars, you will see complications manggod sa mga ugat. No, dili ra guys gut ko ganina sa dagko nga mga ugat man to no. Mhm. Pero naa sad ang mga microvasculature. So Mhm. the microvascular complication, so dito man ang microvascular, the very, very minute vessels in our eyes, Yes. in our kidneys, in our nerves. Kana sila, mauna sila mo age ug sayo, kanang magkakomplikasyon na sila Yun. kung tag-as jud kay sugar. Mhm. Proven again in big studies nga high blood sugars will damage all those small blood vessels early. Mhm. So early niya, katong atherosclerosis mo na aging man na o the blood vessels, ma-early sa na siya, katulad yung mga tagas og sugar. Now, but also proven kung mabawi ni mong sugar, tinud-anay makontrol nimo. So na-study, big landmark studies both in type 1 and type 2 patients. Mhm. If you get them into intensive glucose control, Mhm. ma-reduce ang risk of the microvascular damage or complications Mhm. sa eye, sa kidney ug sa nerves, or kung naa naman mahinay ang progression niya. So proven gid na siya. So when the sugars are really uncontrolled, diha jud kakakita nga bati gyud kayo ang damage na gyud damage sa body.
So sa ato pa sa pag-control niini ato ang blood sugar, doktora kay nahisgutan naman gyud nato ang tambal no on the last 5 minutes sa ato ang programa una nga mo sus kadali ra sa oras I would have wanted to daghan pa ko mga pangutanan no pero ari na lang ta sa unsa may pagkaon nga maayo kay ingon magud sila na silito ang salon ay kada adlaw kuno na agud sila ang palaya nga kana na ang pagkaon. So there are well one natural no nga pagkaon gyud and then there are also food supplements. Pero ari usa tas pagkaon, giingnan man ko doktora, ang palaya. Naapay ka nang niingon nga kanang mahogany seeds kuno akong kuan sa tubig, inan mo some kind of tea inana. Are there natural vegetables o kanang pagkaon nga pwede natong makasupplement? In general lang, attorney, kanang minus bitaw gyud ka sa starch sa imong kaon. So the carbohydrate part, dili gyud na mai-overload na ang total requirement nimo. Gahinira na gamay on the carbohydrate gyud, no? Nya kung mag-carbohydrates sa katong complex form, pwede itong simple gyud nga carbohydrates. In general, kung vegetables, good man good na. Like, ang palaya is a vegetable. In general, vegetables are healthy. So, naa sila fibers, naa pa sila vitamins and minerals. So, dili gyud na sila mo harm. But just be watchful on the starchy vegetables. So, for example, may potato is very good. Potato is good. It is a vegetable, but starchy na siya. So dili ta sa patatas. Ari lang ta tingal is kamote. Ay lang ka mukhaon ka nagamay. Kamote is very good again. It's fibrous, but kakaon gyud ka sad ana. But again, ayaw konsumo og daghan ka. Ayaw kay may starch man siya. So everything siya murag rice sa pud gihapon kay na siya starch, but the kanindot niya kay really fibrous pud na siya. All the other starchy foods ka ng mga root crops. Makakaon gamay lang kay again starchy na sila, but most of the greens, the greens are healthy, good kay di man wa man sila starch, so wapo na sila as desired na sila. Yeah, so when it comes palaya, okra, yep. Kamunggay, utan gyud. Yes, in general, yes. Kalabasa, it's fibrous no ang kalabasa no. But then again naasad na siya gamay starch ang yellow squash, but pwede sad gihapon, healthy gihapon na sila in general man. Bantayin lang tong mga sa ato pa hasta ang rice, medyo kuan na to, di kay ta sa rice, di kay ta sa mga pan, pasta. Yes. Na actually naanay mga studies gali karon kanang mga low carbohydrate diet bitaw. Giminus bitaw kayo nila like less than 45% of the total requirement. Less than 45%. Katong high carbohydrate tumutong 45 to 60% or 65% of the total na ha. Let's say tagaan kag 1,600 calories, mga 45 to 65% mo na high carbohydrate niya. Less than that, less than 45% allowance from your carbohydrate. Low carbohydrate diet, may impact na siya on sugar control, even on weight reduction, no? Mao na karon nindot gyud ang minus ang carb on the whole as a whole from your diet. So ako doktora, kung do na man gani maayo nga nahatag ang pandemya o kani mga lockdown, nidaot ko. As opposed to ang uban ba nga kanan ang na-lockdown. Food choices have been really very good. You mentioned that. So, maayo man imong food choices. Mahadlok man gud ko kay una sa tanan, di ko ganahan nga naana pud ko lain sakit, ganahan lang ko moadtog ospital. So as much as possible, di ba? Kanan what you can do at home, what you can take care of. I wish everybody had that idea kay mahadlok, pero although everybody is so scared to go to the hospital bitaw, but the other part of it, the other side is nako, kinay-pirmi karne nila kay easy. And bitaw siguro the bad part of the lockdown. Not everybody like you, wala man kaana mo indulge, no. Pero karon ko anata kana na ang ako di na ko mahadlok ka moadtog ospital. As a matter of fact, nakaadto na ko og dentista, nakaadto na ko og clinic, inana. I think it really just takes time for us to get used to the new normal. Right. Do not let our guards down giingon pa. Yes. We still have a few cases, but few na gyud tinuod in Cebu. Kaloy sa Diyos, nagkaminos naman gyud sad, madunggan makit-an man namo kung nalahi na gyud sa ni aging panahon. But kana group effort gyud na, everybody's effort gyud na, di gyud na usara ka effort coming from one. Yes. Cooperation with the most of us mo na diha. Sige no. Kani doktora kay sa gusto nato sa dili mo abot man gyud ang panahon nga kinahanglan do na tay panapos nga kanana ang good things don't last. Oh yes. Barbara Streisand.
nga kanta. So akong ihatag nimo doktora ang imuhang mga kani nga panahon para sa mga panapos nimo nga pung unsa imo ka-advice sa ato ang mga kasibya nga naminaw nato karon. We are celebrating on Saturday, November 14, the World Diabetes Day. So Doktora Gorgonya Panilagaw. Okay. Now, sa tanan-tanan nga namati, labi na tong may diabetes, ayaw gyud og kumpiyansa. Kay traidor gyud ang diabetes, no? Daghang komplikasyon kung bati ang sugar. Not well controlled, pero kung well controlled, makapupo sad ka sa benefit, no? Mas ang mga komplikasyon likay maminus ang gasto actually overall. Now, kaning diabetes, dili ra pud doktora ang nagtabang sa usa ka pasyente, naapoy nurses, na ay nutritionists. So there's a big, there's several in the management of diabetes, no? So in this management, naa din ha ang nurses. So I'd like to tell the listeners to inform everyone nga karon ang tema nato diabetes and the nurse. So Yes. we see that nurses are making a difference in our care for patients with diabetes. So we would like to give them our gratefulness, no? Express how grateful we are because naa sila to help us out. So that's the theme now. And on top of that, attorney, can I just plug in something? Yes, please. We will have a Facebook Live as part of the Diabetes Philippines Cebu chapter activity, where I am president. We will have a Facebook Live this coming karon maabot nga 14 from 2 o'clock to 4 o'clock. So we have our page, Diabetes Philippines Cebu chapter. Please visit that page. So open to everyone, question and answer lang yun, just plain simple and question and answer, and we are ready to answer whatever question is thrown to us. Thank you kaayo, Doktora, for sharing that. Ha? So, mga kasibya, on Saturday, November 14, tune in to Facebook live streaming sa, unsa nga kanana ang page, Doktora? Chapter. Diabetes Philippines Cebu chapter. Diabetes Philippines Cebu chapter. Unsang orasan ni Doktora? 2 to 4. 2 to 4 in the afternoon. So hinaot unta nga kanana ang you can catch them live, pero I'm sure nga og dili ninyo maabtan ni nga live, naa ni mga replay. So Diabetes Philippines Cebu chapter. Og kini mga kasibya diri natapos ang ato ang Kisaw sa Pamahaw, kung diin na atong nakauban si Dr. Dr. Gorgonya Panilagaw. Doktora, thank you very much. It's very informative nga kanana ang pakigkuyog nimo karong buntaga. Ang theme nato, kung balikon ha, sa World Diabetes Day, nurses make the difference for diabetes. Sakto ba ko? Because it recognizes nga ang kining kampanya nato sa pag-promote sa awareness sa diabetes, dako usad og role ang ato ang mga nurses, our frontliners, no, in making sure nga matagaan og igo og sakto nga pagtagad ang ato ang mga pasyente. So dinha mga kasibya ang ato ang Kisaw sa Pamahaw. Hinaot unta nga daghan mo nakatunan sa ato ang programa karong buntaga. Thank you very much, Dr. Panilagaw. Thank you, Nina. It was an honor. Paabutan ninyo ang June Perez, Y. Capares. Thank you, Doc. Thank you. Be safe. Bye. Bye.